karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. Si Jo raman. But, di man may close. Pero nganong nagkahuna-huna masad ka? Nga palitan siya underwear. Why man? Oh, Ha? Tubagan ang pakutan na ha? Tubagan na. Oo. Huwag katingog kay siradog bukog. kapoy ang explain eh. Kung di ka mo explain, magpabilin nga mag-wonder me. Ha? Labi na gyud si Jessa. Di gito mahilo na. Ang kalagato, na. Maglatagaw to. Okay. Ikaw na akong explainan. The other day, nakadungog ko ni Lola nga nisulti nga mamalit sila og mga underwear ni Joe. And nakahunaw na ako nga mag-order na lang online. Imbis nga mulakaw na sad sila. Ah, Mauro gina ang rason. Kaya di ko gusto nga mahago pa si Lola. tas kang. Pero ang sayo panggod nimo god. Kay si Jessa imong gipangutana. Wa pa gid kay intro. Random ra kay nimo ang pagpangutana. Oh, nga naman di ko mangutanan. Kung lain pa tong imong gipangutana, okay ra. Ego ra nga mag-wonder nga why kapin kabubuton. Pero si Jessa man gud to. Kay bawo gid ka nga patay na patay kay to nimo. Ikaw ra magyud manhid gid kaayo. Ikaw, siya ra may diha. Siya ay napangutan na anak ko. Ay mo lagi. Wala kay paki sa iyang pagbati. Wag yun. Luoy taon kaayo oy. Ganun loy man. May gako siyang gipalaom-laom nga wa man. Di ba? Ever since, ako nang giklaro niya nga wa ko'y feelings niya. Nga wa siya angay lauman ako. Imo ginang giingon niya? Kinahanglan pagod. Klaro na anak. Oh, inoon. Klaro man gyud. Imo magani untang parisay nun. Di gudon ta. Pero wa man siya ka-resign. Pero ako nang giwarningan. Murag mi file man og leave. Mo ba? Okay, so balik ta sa issue ni Jo. Mudayon gid kag order niya underwear? Ay saba ka diha Mateo, oy. Kami na lagoy palit. Naunsa man sad ka? Kuwang naman lang minimo ihalwa. Di man sa dingunan na ala. Ay dala pangatarungan. Kay di na dako dawaton. Basta kay kada mga butanga ayaw na nagproblema kay personal na kaayo na. Okay. Unsa ron? Ay ang akong ang mga simento tingali nga ako gipa-deliver ka kanina. Wa madigilaho sa likod sa nag-deliver. Oy, akong gipabalhin sa mga katabang. Nagpa-deliver kag semento? La? Oo, okay. At doon na ni crack nga ali sa mga tanom sa likod. Akong gipaayo. Oh, kinsa may mo ayo? Ay sus, ayaw na ka nagproblema, ha? Okay. Oh, Ah. Nang sa baron sila? Okay na. Oy, aligre lagi mo din, he. Ay, ipakasali siyo ang mga sako na semento, te. Dali ara lagi. Kusgana din na niyon. Ha? Gigausaran nimo ang tulo ka sako, Jo? Wa sadla uy. Gitagsa-tagsa sad ako la. Pero, paspas man. Daan raman. Oy, ayaw palabi, Jo. Ayaw hutda ang imong kusog. Ay, okay na to la uy. Wa gito'y problema la. Ay, kung doon na mo ipaalsa ha. Ingna lang ko. Mubalik tag gym? yes. Gusto kong mubalik og weights. Miupas na imutapon? Di ba kontento naman ka sa jogging every morning?
Bro, bati ka ng lucky ta, pero lupigon lang tagtumboy sa kusog. Ha? Imo ipasabot si Jo? Kusgan kayo, bro. Chicken rag-alsa ang tulok ka sako nga simento. Wow. Gitingob. Aw, wasad. Gitagsa-tagsa niya. Aw. Pero ikaw, baka pasalig kag alsa og usa ka sa sako simento. Oh, marag dili. Mao na diha. Lupig ta atong tubuya. Ni Jo? Kinsa pa may lain? Ang sab kay. Oo, maguko. O maguko kadungog nimo nga militok singan. Tumboy naman ang imong isulti. Murag ka ng discriminating man. Ha? Imo ra na huna eh. Nahuna. Be, litok ako na be. Jo. Jo. Sige na. Ang sab ka. Litok ka lang. Ingna. Jo. Sapoy. Litok ka ba? Ay kung samok, bro. Latok ka na. Litok ka gani ba? Ano ba? Samok din na. Samok din na. Igor man lang yung litok ko ng Jo. Onyag di ko. Ano di masaguro ka? Di lang ko. Yay. Maraglain na nada. Sa lain. Litok ka lagi. Oo, sige na. Mulito ko. Jo. Wah. Jo, nasad? Unsa gyud ay naka-importante si Jo? Patay. Ha? Nganong ni anam sa babayan? Nalimot ka nga imo man ang sekretary. Mon, mulakaw ko. May meeting ka 1 hour from now sa Royal Hotel. Ako imong kuyog. Kamera ni Mon. Ako? Ikaw ako ang acting secretary for now. As kang... Otherwise, i-cancel ang meeting. I-drop natin ka sa office, ha? Di na ko mabalik dito. Noon sa mangga. Bro, sa tinuod lang, usurog mo na kung dugo makakita ni Jess. Hala ka bro. The more you hate trabaho no, the more you love. Ah, binuwa. Binuang laki. Tuod. Mupauli na ka? Mado ko sa merkado. Ha? Detext akong lola nga magpaandam ko grapes. Tamis ko nung kaya ang iyang grapes ko ron. Kung mahibaw si G sa ini, magtuo nga si Joe ang imong adtuon. Unsa? Kabinuang. Hanggang pwede ra gud ka nga dadaan ni Tita La og kuan kanang inipauli niya bisag unsa. Pagkita manggid mo ini kagabi eh. Pero muadto gi ka karon. Wa mo ko moingon niya nga moadto ko. Surprisaho naman ako siya. Si Joe? Si Lola. Halala. Namuha. Ang makalagot mo ka. Di mo kong itupo atong tubuya. Ang sa mo ka? Iyay, ho? Tumboy na sad. Di na sad makalitok singan. Ang bote mo eh. Iyon na lang tikad ni Hibi. Pagtaksi na lang pa doon sa office. Ay, binuang niya, bro. I-drop sa taon ko, eh. Daraday, tulo ka kilong grapes ba tong imo, no? Ikaw, sir. Unsa ganito imo, sir? Mangga lang, madam. Duha ka kilo lang. Madam, grapes niya. Uy! Ni lagi ka, Matiyo. Una si Sir, Lola. Okay. Orange to imo, sir, no? Mangga, madam. Mangga di ay. Mangga di ay to. Nara. Doa ka kilo. Lapas na gamay, pero okay ra. Lola, asam di ang imong alalay? Kadiot, narang imohang mangga, sir. Akong bayad, madam. Keep the change. Uy, salamat, sir. Yan, Lola. Keep the change, man. Ay, mo na nakanindot din, he. Kaya naman sa mga galanting customer, parehas adto niya. Lola, wapan mo tubagang ako pangutana. Asa man ang imong alalay? Ay, akong gipahatod og grape sa imong opisina. Uy, o baka musulting mo ari daay ka.
Ingon naman kang magpaandam ka. Ako na lang gipahatod. Katuod ay siya. Ako gipataksi. Askang. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!